1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, go! Yay! A few moments later. Okay, sabot na mi rin bahay. Huwag mo na ni Christmas tree. Kaya na. May-drawing Christmas tree. Agsod na ni Christmas tree. Dati. Ato na kapuan roll. Di anaag mga pangsabit tapos Christmas tree. Kaya ka mga pangsabit yes dia. Hindi kim kanipili. Mas kimi-kimi na niya. Lupa. Snow. Mali yung batang supportahan. Yung batang supportahan. Pasok gunting na ikaw, katang abrihan to ko. Yung tari diya. Ano yung sabit guys sa Christmas tree. Kanina. Pasok gunting. Thank you. Okay, good. Palit pag may isa kayo nga rin. Parang na ay Christmas light. Butang sa Christmas tree. May magipit lang nga. Anak ko labubo. Okay, dito guys. Nanay star, pataban. So, natay butang ibabaw sa atong Christmas tree. Pero mga makaon. Si Kim, pero palit na sa mga yan, yung mga makaon. Dutch meal. Mga dyan na izahang favorite nga ito. Ang tuog. Tindahan, kanit si izaha. Maingan ni ba? Dutch meal. Maingan ni. Jackie. Da, tanawag ka rin. Wad dyan ni Jai Buwag. Kaniron, sunod na pod. Lain akong color. Pink tapod sunod. Karon kanisa. Kuniti. Magipit ka. Magipit ko na dyan guys na. Palit si Jag Star. Kanita tanan, nakaipit. Arong suwajan tanan. Nakaipit tanan kasi dyan bugok. Arong suwajan. Ano ba di man mo? Isa na. Isa ba di man ipit eh? Nagwapan ako. Nagutang na ipit sa buhok. Walo kayo nga niya mong ipalit. Ano may sabi sa mga Christmas tree. Dahil palit, ang si Kim kanipili, mas Kim yung hingan nila. Pilis kimi-kimi yung nga rin guys. Kaya mo kung ibutang na to. Ibutang ng mga Christmas tree. Kaya, ang kani para sa mga portahan. Jingle bell, jingle bell. Pataliliin rin ang Christmas tree guys. So, nasa din sa kadake. Hindi ang mga napili ganun ha. Ito, Swildon. Super store. Ubay. Taghan ka doon ng muan na guys. Taghan ka doon. Nga, malit. O mo na yung gizahang tiil. Ang tiil. Ini ang gizahang, sabi ni, limero. Hindi siguro. O anak, Christmas tree. Ako sa pangkuan, ruwas. Kani man tumoy. Tumoy guys. Kani man ni ang unuan. Tumoy guys. Tulong ni sila. Ya. Bukat man ni ay. Ha? Sumali atin niya simbolon. Simbolon na tarong guys. Dara ko mag-assemble sa ubos. So ato na ni kuan guys, ato na ni sang i-assemble. Ni kimi bani ko dai. Wala nakaputos pa sang maingani sa lupin. Kuan sa timayhan guys, ha. Kuan siya. Kani assemble guys. Muna igahang tiil. Wapan ako guys. Nagpapan ako lusa guys. Ano mo guys?
Material. 1. Okay. Ay, nan siya. Mau di lock guys, na di lock. Mau di lock kini. Di lock siya dia. Tang lock siya. Tang lockkan. Pero ko sal. Di lock. Ang itungan sa buho. Naman sa nila. Guys, kaya nung di matumba. Kirang-kirang ni Guayla. Yes po. Yan na guys, mara yung primero. Karena yung primero guys ya. Naluagan na siya. Karena na isang panghugot. Saan na siya? Tanato. Kaya kung di siya mga... Di siya mga kuan. Di siya mo kirang-kirang ba? Ano ko napit? Yan na. Lo gabi sud. Snow. Yan. Di naman na sa hugtag maadyo. Kaya na naman ay kan eh. Importante ka na. Siguro hugot ka ni matangtang. Sige. Ano yung tanong yung naan guys? Tanong na dyan. Apang ana. Di mo balik. Di uy. Dini gungi. Di. Gungi. Tayo ba sa gungi? Gungi. Iwa ko na rin guys. Mas papagaprin. Pero kabakaran mo sang ilong. Ha? Ang sakto kabakaran mo sang ilong. Ano? Oo, ano masalusin pa din. Yan daw na. Adso. Obo. Uy. Oo, ano? Masalusin. Ano siya? Data na rin patong guys. Karila. Kaya kaduha. Kaya po na rin relax mo. Oh, sige. Ma, you can eat it. Okay. So, Christmas. Bonus. Christmas tree. Yan may Christmas tree. Sing Merry Christmas and a Happy Holiday. This is so good. This is ha? Sekat-sekat guys. Kalau pag may kakuha maingan eh. Sa una, gumagamuan kahoy. Okay. Oh, bata pa din yun. Diba? Bata pa din. Pag kami nagkakuha Christmas tree, bye. So, maggama ang manmi guys. Pero ka ng mga kahoy. Nga na, baga, agamoy sabit. Ka ng mga papilhapon. May mga pangbangan. Nga na kumoy sa gingking sa kahoy. May mga ipang kulibod. Baga, sabitan naman ka ng mga snowbeer. Nga mong kuhan. Ka ng mga pakpak. Because snowbeer ang butangan o bato. Wala sa mga Oo, gingking. May mga ibang sabit. Sa una. Pinastini eh. Na yan natin managi ko ng Christmas tree. Mm-hmm.
mo na ni itong butang. So, mamutang kami guys. Dapat ang red. Kanta na Kim Kim. Pasko na, Pasko na. Na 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 ang saya, ha? Ako ng kahoy. Boom tarat tarat. Boom tarat tarat. Tararat tararat. Boom boom boom. Boom tarat tarat. Boom tarat tarat. Lala pa. Tarat tarat. Boom tarat tarat. Turara turat. Boom Boom tarat tarat. Tarara tararat. Boom boom boom. Boom tarat tarat. guys, ag. Boom tarat tarat. Tarara tararat. Boom boom. Kaya tagas, tagsakakuan kimi. Nang isa, dalay na po, dala ba? Hindi na ipareha po tanan. Boom tarat tarat. Bro, Boom tarat lapid ba? tarat. Tararat tararat. Boom, boom, boom. Boom tarat tarat. Boom tarat tarat. Turara turarat. Boom boom boom. Boom tarat tarat. Boom tarat tarat. Turara turarat. Boom boom boom. Turarat, turarat. Turarat, turarat. Boom, boom, boom. Turarat, turarat mo ko na guys. Yung Kimi. Pasko na! Pasko na! Pasko na! Isi! Kung saray, kung saray. Ha? Bogey gamay. Malagi. Pasko na. Pasko na. Na ang saya. Boom, tarat, tarat. Taway. Boom, tarat, tarat. Tarat, tarat. Boom, boom, boom. Boom, tarat, tarat. Kaya guys, happy na. Happy ang mga person kay taon na may Christmas tree na rin sa mong house. House. House na ba? Pasko na. Pasko na. Pasko na. Ang sa Kimi, isang snow. Hindi na isang snow. Isang ibutang na sa ubos. Yan guys, isang snow. Haraman itong nga ako. Tulo ra makabuk na yung snow day. Hay, Haraman itong nga ako. sama na. Nga ng islo. Ha? Haraman itong nga ng islo. Ano yung snow? Wali, ayun may butang. Bo. Na, tulo to ko buo. Mga kuan. Guys, lingaw ang mga person dari pang kuan. Pang sabit. Kaya yung music sound. Ha? Sige. Oh, okay. Sige. Yan na. Countdown ta guys. Sige. 1, 2, Two. 3, 4, Go. go! Tamantin. Ganyan, tamantin. 1, 2, 3, 4, 5, 6,
7, 8, 9, 10! Yay! Pasko, Pasko, Pasko na naman, na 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 na. Nakipindot ko na parang makam. Ano sa mga lahi? Yay! Buwan pa. Danate! Danay Christmas tree, sabay. 5 star. Thank you, Kazote. 5 star. Wala pang star. Anong isa po naktan? Ha? O, tara na butang na tutut sila. Kongre din, kongre. Sila pa nakatanggap dahil. Tara pa yan, ikuan pa. Makontrol mo rin dahil. Oh, yun ang sopor ma. Dan, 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 dan. Ano po, steady la. Na. Pasko, Pasko, Pasko. Dan, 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 dan. Uy, nice na. Amate, darate, hindot. Ha? Oh, itong gawa sa mga hurot na yung mga ingan eh. Labtas mga bata. Wow, nanay Christmas tree ang home sweet home. Darate. Dan, dan. Dan, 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 dan. Happy Christmas tree. Happy at kimi-kimi. Happy kulong sa cabinet. Christmas and a happy new year. We wish you that again, sure. Wish you a Christmas. Christmas. We wish you Merry Christmas. May tamtas pa no. And a happy Yeah. Ano mo, Dani? Lapit ni. Merry Christmas. Happy Christmas. Happy Hello birthday. guys. Happy Merry birthday. Happy birthday to you. Okay. Yan na pe. Diyan na Christmas tree. Nindot na. Diyan. Mag-ibutangan ng nga Christmas light. Kung magsiga-siga siya ba? Kagabi eh. Isang gabi eh. Kama na siya nga kuanan. Hapa na sa palitan o ka ng kuan. I-hapin na na ang red ang color. Nagbumbong. Or katong green. Nindot na. Kasi halin ba na nagtalikod naman na yung mga snow day. Na, kubang. Ngayon, mas kim-kim nga na ingan eh. Si Zaba pili na ni guys kanina. Butang ng snow. Butang. Happy. Happy yarn. Thank you so much, T. Lala. Thank you, tinan ako i-herbal. Ayun ba na nga color green, T. Pang Christmas. Dagi sa hang kuhan. Headband. Salamat, Kajote. Diyan na. Kajote. Salamat, Kajote. Thank you so much, Kajote, Christine. Punanan na bupuhon, guys. Ug may ngani. Mga bowl. Mga Christmas ball. Kung ano na tuhon. Salamat, Kajote.